May daring lakag. Ngitamig pa niyapon. Mga dyo kunis na magdahon sa balangoy. So go may dag balangoy amo lungagon wanay laing Tanon, dili lungagon. balog ro taon niya ay Bonsaw niya, ija mong kunong ija kunong ihapla, ija kunong ihaplas. balog taon ng balangoy oy. Dahon ba? Unsay kon bidahon? Dahod, dapit ko na sudlot. Ing buwa ka. Bulak na, bulak. Nasingan dani. Kampit. Ha? Kumuti na ka nang action niya kay bago pa man siyang bulak mo pa may pagbuskad. Mo buska mo kon pa ni inana ra gano siya. Mo mura ni siya muping ikaping-ping ani kay ikagabi piting humuta dong. Layo pa gani ka manimaho na. Humot bitaw. Duwo na ni Gwit Lady. Hindutas buwak. Isa kaingan na ning buwaka. Hi guys, namidari gasuroy-suroy sa bulang hujan. Malita bi ato yung magdanan be. Ulan na bitaw. Sa man. Kuno. Ha? Tagkawayan. Palit. Pangayon. Mamalitag unod, gatong dingagon. Unod ba po imong toyo? Salan. Inay ko ano, kamuti. Unsa man dala dahon raw lay kanang kuan. Doon sa uy, ikay gisugo unsa may. Dahon lagi. Kapit sa udlot. Inanion ako. Unod man nagawa, di man dahon. Hindi nagago nangayo nagay magdahon mangay pa magunod. Kani siya gako kani ko kanan kang ako kani dikal katong inyong nadadaon suman. Oh. Ako kanani mo to siya kan kanan dinhi ang dikal. Kani dag ko na gid. Sakto ni biuy. Sakto ra na. Iyan man ni bisong taon niya. Asa? Kani kao ba nila tong Ano palit daw ka be? Palita. Pik ka ba kam dungag? Oh. Ay, saragod ka punuan. Na siya? oh Ito. ko pa dito katong dito kani may una ni siya. Una ni siya. Palita sa kapunan, isa ka, sobra-sobra nag isa ka kilo. Depende sa unod ug naay daghang unod. Daggan naman na mo nang ganang naibtan kaya. Katong silawan na ni katong pagkuan, katong pag Suman. Ani mama katong gisuman kauban ani. Kauban man ni kauban na pero gagbay patukol kay init magikay tugod. Gani dot naman. Karon kay taguan naman. Kani. Ayaw niya na us ano sa makamamalit oy ug manaoy. Ugma day kuno nawa. Ingon ka ipton ra. Napa ni unod ding kamote. Na wala ka unod dinday kaayo. Laki mo. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Welcome sa among channel guys, Jijin Burst ang malakas. Tara. Naginuktok. Ang buntag sa tanan guys. Tanan kami na pud ni sekreto. At today si baba guys kay mangita may bulanghoy. Dayon mangita pud may og panghimughat kuno kay sakit ko niyang ulo. Mangita may bog na ba elepante di ba kay ha? Nang elepante tura man sa Thailand. Ngita ko na may elepante. Herbal di. Ay. Amin og elepante to sa Thailand. Elepante nga herbal di nang elepante nga hayop. Ngita ko na guys kay Unsa na nimong elepante? ngita ko na may kay basing ko nog binat ko na masakit ko na yung ulo sahay. Ako may nabinat kay akong ulo kadadlaw sakit. Lain man imong binat. Ay binat. Kuwang man imong binat kay kuwang man sa nana. Ano ni sos? Maka-copyright ta. Wala ko sabi guys. Kita-kita rin niya dito guys. Asa? Kana mo man ni alibon, sampung din ni alibon sa burol. Pangayo mo sa niyo. Ngadyo ko. Ngumang gipangita. Tambaw po ni kanang kuan UTI kay painom ni mama kay si mama sige gihihi. UTI, junjun rin na nangi dito to ah. Taplin na ni kalsada. Muna siya guys, sambong. Kung sa Bohol, halibon. Nanangid na ka? Na, manidaguhan. Lagaon. Wala sila ibang paspusa ba?
sa balbas pusa sa dahon-dahon ni Bidi ha? Hudlot. Hudlot. Kita pinag kanina ni Dio. Mo gani. Daghan na di ho. Ay lagi daghan abi na bitay daghan diri mga ayo rata. Lagaon rin bisa. Lagaon. Ay baba dos tubig. Hugasan lang ni kay abog. Pero kay mga linghod pa kana mga linghod pa ba? Ha? Tanaw uy, sakto na na. Ay kay daghan na mga ira bitaw diri ko na. Oh. Ay daghan na. Painom ni mama kasi mama Gi, gibasa. buli sa usaw sige ihi. Tara. Tama niya mag-research ba? Tambaw sa. Sambong og kuan, sambong og kanang sa pangato be? Tara. Salamat sa Ginoo guys kay nakita ra gid mig kanang kuan halibuon. Tara diri silingan. Dari daghan. Tambal po nagkalibanga be. Daghan matambawan dani guys. Halibon man ni sa Bohol dinhi sa Cebu kay sambong. Diya mo law sa mi sa ibabaw guys kay mangita mi dagto bulangoy. Atong among giatuan sa una ba. Naman tay kuan bulangoy, lami man ikaw bulangoy. Pwede man ta magtanong gatoy butang atos kaang. Diya ta nga bunuhan ba. Bunuhan lang. Kaya juta din jo kay para man kaniwang for man bato-bato. Na nagre-elephant tip sila elephant tip. Tanan ni kadaplinanan basig na ay elefante. Ha? Boy tao jud. Sarado. May tao guys, palpak ng lakaw ron. Sarado. Pero ang importante nakakita raming sambong. Kamora niya mo ang pangita jud kay si mama. Tambaw ni mama. Di ta kakagbulangoy karong adlaw ah. Ay, hinuoy. Ha? Kani tambaw man niya. Unsa na be? Ay. Unsa tambal sa na be? Sa mga panghimas mo, pero siyam na sila kaklase nga udlot. Adagan pug kayo. Pang sagol-sagol kabilang na si Ja. Kanang sagbuta. Naidagan. Sambong. Sambong. Minut ang tatong balbas. Balbas pusa. Oh, may tao siguro? Hasnas, Ate Christina, galaag. Ang naghanang taong oh. Hoy, akong bulangoy. Namuday ka diha. Wala may pamahaw. Naghanang ko ano, taong. Nakay balbas pusa tare. Ang lamya kadyog tanag mga taong oh, daghan kadyog bunga, gagmay. Daghan oh. Mama, ii. Balik dyan ang nangka. Matay lang ko kamuha naman ang sa una na kanya mapagbolsa ko. Ito sa kabuan, oh, daghan katong nakita sa kabutsoy. Wala na. Wala na, nahurot na. Mahay gani kung may pinagtanom ko sa kaangat akong gabunuhan. Ang daghan nagbunga sila ang limonsito oh. Dagang tambal na kana di sambong dagang tambal na. Ang research sa Unsa man na? Mabo rara ba? Ay, kuan man na siya. Sambon. dalapot. Dalapot. Sambon. Mas Sambon. nindot kitong balbas pusa. Nakatudakan sa kapuan. Bulang mo yun. Kalimbo. Nindota gijang snake plant oh. Kahalagan kayo dito sila sarado. Pero ra ito. Ah, manggutaw dito katulad sila si Sidro. Naman Sidro si Clydel si Sarado lagi. Sarado manggod. Sirado gra kinami sa sulod nga higda pa man tao mga tao dito. Balik dyan ang nangka. Kinay na ko. Tag 20 lang ko nang tagisa. May hindi na kita silang palit. Atarawa. Mga bata. Uy, dyan ang pinalit. Dyan mo pong kuwaon. Balik dyan kang ka. Hinihinag ito ba nga bata? Nagdagdag ang anak ni Ada. Waman, may nakinagbog bata dito. Nagdalag sa gana. Wow, may kinagbog. Wa gani asa man. Ano ko dito si Bobaw dagot punta? At linasag mga bata nang nagdalag na ka.
Wala mo naman sugati lagi. Ninduta silang taong nga, dagang bungay mo ng tanam te. Kanang mga talong. Ninduta dagan kay bunga. Adto mo sa mogod bibi mo malita mo. May tarong ba niya na bitaw susi dugan niya. Ilang 2 kilo kang dun nga. Tingkay bugod. Dora bud ka mo. Mga alog kami. Tinuod man gol. Imo lungagon. Lungagon. Mat na pulang tingkahoy. Lami man ang kamuting kahoy. Man ko asontor mo niya di mo gugdiyan. Mingming. Hindi ka man taga-buki. Lagi kung kaon man ko pero di kukuan. Balbas po sa daghan nga tuto sa kab. Bukso dito sa una kung nakita. Naghanag bungay lang kalamansi no. Kalamansi sige lang kumunga. Sabaw mo si tambalan eh. Inom mo kalamansi sa kadlaw katulog, ibutang sa kabasong tubig, panglimpyo sa atay. Tinood na. Ingan si Dr. Jesus. Sige kung ka-research, alam mo si mama, mag-research ko, may ba't yun ang tambal kay, hindi na daw hospital kay. Sige pa yun mag-antibiotic, masira ng kidney. Itigulang na ba ya, taduguron ka na unang nangita ko, nag-research ko sa arin lang ko sa herbal sa. Sige balik-balik kong CR. Kay Sige ihi. Ikaw no, muto sinong pinag-tubig. Balisaw-saw. kuan ra man gunagod kana man gunang Tubig ra. Tubig yan kaniyo. Dala Kaya po. ito mo sa ospital na, tagaan na yung mag-antibiotic na 500 mg, bungol mo. kato wa siya kasulay atong kana bitong murag lubilo kuan katong kuan murag lubilo bitina di kanang bisaw ay dili kanang Kipi-kipi. Kipi-kipi, may ba? Oh. pipi katong naa sa murag og katong puti sad nga sus, pangitaunon kay nagre oy Sinaw-sinaw. sinaw-sinaw bat dili lahi to Wala, magod kana mo gumong ipang-research na ko ni Agi magod sa Sinaw-sinaw magod ka to, sinaw-sinaw po, mupod to, katong- Kakuan ko nag-research ba na Sinaw-sinaw nagamit tong tigit puti siya gani. ng tambal. Oh. gani siya o tambal pud to siya Tanaw. Ani, tambali. nagpildi ato ngagin si mana di ato ko dito kay dito Pero ko apil na siya sa makasa kanang ingka napuno ang ingka. na herbal na makatambal. Kay nang hupong sinang pili nang sinawag ya diri o Guys, ilang talong guys, dagan kajog bunga guys. Arang lamya kajot lang tawon. Kay namdum ko sa mga tanom ni nanay dito sa Bohol ba. Oh, nanggi kumbitay akuan guys, bunga. Nalipay ko karong adlaw guys nga nakakita ko dani mura kog naas Bohol. Mura kog naas garden ni nanay. Abot mi dari guys pangita mi kuan. Herbal dia. Tambaw ni mama kasi lamig ilang juta dani okay. Kuan bisag batuon siya puwa og juta tambok ba. Makalipay tanawon dyan na kay mga inganing tanom. Sabi nagmamunga na. Lami lang tawon guys. Kadabuntag nga idungab na kao dunganan no. Sabaw kay kung ano pagkaon. Cute lagi ni nga bay no. Solid ba? Simento tanan. Simple ra, ground floor. Gito ng gawas karsada o nagkakot og mga graba gikan to drigon. Nami dani magtanom-tanom no kay juta ba tambok. Tambok mo na niyo to kanang ito. ginanon lagi ka sa bukid Tambok juta. Tara. Ang katang bulangoy. Agamang bulangoy. Klaro ang tikalot na nanambalay. ate hato doon niya ha bantay bitaw Yo nagakilay daghana kay di mo matabang og kaon. hato na ko ron natulog pa maghalos ka tang gani ko balog ato ni Junjun tinuod ba tiya Tinuod man gud po. Di mo pwede kog tinuod ko klaro nimo. siya natulog na kay nagtalisik-talisik ko niya mo Isay mo ang gili-ili. Diha. Sulit rin no. May tagwaan na may bagyo. Nindot tanong. Ari dami oy. Dari sa me.
Garag mga dus-dus bitaw. Basura ba yun? Ang saan man imong lagaon no, imuhang ipababad ras tubig. Babad na sa tubig. Thank you Lord, nakita may tambal. Re. Yun naman yun. Makawanig. Tae. Tae. Sambong. Kata ng mimang. Anhin. Ah. Sambong. Oh. Babad na nas tubig pwede. Babad na. Babad. lagaon. Lagaon ni Be. Mas nindot kay mo gawas ang katas. Pwede. Asa man na sa di? Sarap sa tabi.